Ang mga igsuon ato di ay tatagan og pagtagad kining usa ka babae nga nag-viral nga diin ang luwa sa butanganan og holy water sa simbahan dito sa Mindanao Makati. Ang kini siya usa kini ka inila nga vlogger na sa iyahang ngalan sa iyahang vlog or account si Thine Medalya, or ano pag-pronounce ani Thine or Thin, basta kay ang pangalan si Christine Medalya. Iya kining gi-deny, pero siyang pag-deny guilty hapon siya, gani nangayo man siya og sorry. May buntag sa kanang daw sa alang sa kasayuran sa kanang tao sa Jimenez, wala jud ko nang luwa dito sa komento. Wala jud ko nang luwa gid guys. As in, nay mga tao nakasulod nga mga luwa ako dito, wala may tao nakasulod sa ako. Gusto ko mga ipasaylo sa tanang nga Katoliko kung nakuan manggali sa inyo ang mga nakasala ko. May ko pasaylo pero wala jud ko nang kuha ng luwa dito. Gidilit man kanina yun ako ang videos pag-upload ato kay di ko gusto mukala to kay ginan ko nga di daw maayo. Before that day atong Domingo gidilit yun to guys. Dili gid nangluwa ko dito na may tao pag makita niyo sa video nga nangluwa ba ko wala ba ko nangluwa. Kung na to mga ilang magpasaylong ninyo tanan kung nakuhan man galing ko sa akong video. Karon matubig ko sa simbalon niya para kamo explain akong side ni Father sa tanang kuwan sa Katoliko. Tulungan ko ninyo guys, sabi kayo sa tanan. Dili na ko motor kunti ka na sa simbahan. Tulungan ko. Pero kung atong tan-aw ng iyahang video, sabi ko klaro bit kaayo nga nanglupad gid siya sa holy water. Nya kining bayhana, wala gini alimuhag in taon kung unsa kabalaan ang simbahan, gani sa iyahang mga post o sa iyahang timeline at makita man ang iyahang dili maayong influensya nga diin ang iyahang mga postura dili siya advisable labi na sa mga bata, dili maayo ang iyahang mga post. Kung mahimo mga igsuon pwede ninyo ning i-unfollow katong mga naka-follow ani niya, gani sa akong nabal ano di pa may dugay usa di ni siya di ni ang katong babae nga vlogger nga manghihi isulod og plastic, malibang isulod og plastic. Dako kayang iyahang kadaot nga iyahang gihimo sa simbahan, dako kayong pagkahatag og pasipala sa balaan nga mga butang nga diin. Dako kining pagpasipala sa Dios mga igsoon. So kani siya na konsensya ni siya tungod kay ang simbahan gi close gyud temporarily. Unya adunay usa ka attorney nga nagpost nga diin pwede gani siya makasuhan. Pinaka number 1 nga ikaso niya is kanang sa Article 133, religious offense. So kini siya ang simbahan taas kaayo og pasensya mapausanon. I think dili na siguro ni kasuhan, i-close lang ang simbahan. Mga